Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Malagmit, doon ay mga tao nga nasina o gusto ko nilang dauton. Ha? Mga nasina? Kinsa man ang mga tawana? Uy, di maayo ka ng kinayaha nga masina sila si mong kayo, di na. Angay nga masilutan ka ng mga tawana. Sagdi lang, dili gihapon sila magbadaogon, Ronnie. Muabot ra gihapon ang tukmang panahon nga magpasol ng mga tawana. Ayaw ka bala ka, Idana. Ni Ami uban nimo. Dili ka na mo pasagdan. Og dili mi mo tugot nga dunay daotang mahitabo nimo. Bisag unsa pay mahitabo, andam na mong isugal ang among kinabuhi. Basta dili lang sila magmalampuson sa ilang mga daotang tinguha. Dagan kayong salamat ninyo, Leslie. Ronnie. Uy, sa payan nila na. Ni arami kanunay, misuporta ka nimo sa tanang higayon ug bisag unsa pay mahitabo. Inutil nga, Idana. Nagmatarag morning ang ilang feeling, prinsesa. Kundi na yun siya makagawa sa prisuhan. Mas may pag-itugaan na lang yun niya diri nato ang tanan niya sekreto. Sigurado ko nga mo ginayang buhaton. Syaro sa diyan, no? Makaako ka siyang magtanaw niya sa daghang mga tao nga nagmasakiton? Nakabantay ra ba ko ni Idana? Nga taas sa kaayo ang iyang garbo. Gusto sad siya nga suluhon rang tanan. Mauna akong ikalagutan o gunahuna. Nga unta, bayran man nato siya. Makabinipisyo man siya nato o makabinipisyo sa taniya. Medyo hinay ang paminsar ni Dana. Oh, mas maayos sad nga nagpagahi-gahi siya. Kaya wa ta mahinayak og hatag niyag dakong kantidad. Inon, gisiya nga nagyan niya ang nindot unta kaayong higayon. Tungod sa iyang kabuang, daghan na gid hinuon ang mapagan ini. Wa ka ba mabalaka ini nga posibleng mapagan ang imong ubang mga higala? Labi na ang imong igsuon o gamahan. Han, wa ko'y gikabalaka ni bisan kinsa. Labi na gid ni Nelson og ni Papa. Kay usa sila sa mitraydor sa kong kinabuhi. Hinoon, di sa sila ang mabalaka. Kaya naama si Idana nga magkapanalipon nila ining dakong katalagman. Bahala sila. Basta ang importante na ako, Ronnie, nga mulampos gid niya ang atong mga plano. Parehas na gunahuna, honey. Mao na labing importante na ako. Wala ko magunahon na sa uban. Bisag unsa pay mahitabo nila. Basta ang importante nga kita gyud ang mudaog ining atong mga damko. Di kasubo na mo, Idana. Wag yun mo sugot sila si gobernador o si mayor. Sa among hangyo nga pabuhian ka. Pero, dili gihapon may muhunong sa pagpangitaw paagi, Dana. Buhaton mo ang tanan. Aron, makagawas yudayon ka din eh. Kung di gyud ko nila pagawson din eh. Delikado nga mga matay ang mga inusinting mga tao. Ang mga bata og tikuhang. Kinahanglan nga maluwas silang tanan. Nasubo yun kayo may inihitabuha, Idana. Kung hatagan lang ko nila og jutay panahon, akong ipaniguro nga masulbad ra ni ang tanan. Papa, may tingali nga si Hippie lang ang atong hangyoon. Bisag tugutan lang nila si Dana nga makahimo pagbuhat og tambal. Umana na ko hangyua si Hepe. Apan waha sa mahimo. Kawas sa pagsunod sa mando sa mayor o gobernador. Unya, pasagdan na ba lang nato nga ingon ini ang mahitabo? Nga daghan na niya mga inosente ang mga matay? Mitugot unta ang numero 19 bing konsehal. Apan, kato si ginhawa Dilpin. Pero wa say mahimo kay ang mga mayor o gobernador mismo mo'y mihukom. Wa ko mahibaw sa atong paghabuhaton. Abi ni mo naglibog ko kung unsa gyud solusyon ining atong problema nga giatubang karon. Dana, dawasan niya tabangin ni. Kaluoy sa mga tao, eh. Wa sila lang gisangpit.
ang pangaan na gid intaw ni Idana. Ay, pagkaluoy. Mo lagi. Tungod sa kakuyaw sa palibot, makba. Wa na mangiwalay ang kadaganan ng mga tao, gud. Naglibog ng tanan kung unsay mayong buhaton. Labi na nga, daganang nangamatay sa kadalanan. Ang uban sa ospital o sa ilang kabalayan tungod ining tulag sa sakit nga mitakbo sa kadaganan. Tinood na, Noy Nang. Nana siya ni Noy Nang. Gani, hasta mga pulis o mga sundao. Takbuyan sa silang sakit. Bitaw. Delikado gid kining sakita kay mukalit lang pamurot sa kalawasan ug dali kay mahimong nuka. Mo lagi. Mo ganing naglibog ang mga eksperto ani kung unsa gyud ning klasehas virus. Puldo, ako no nahadlok na sa kikong magawasan ni Puldo. Ilabi na nga mo aksyon sa ug burot ang atong mga panit. Mo lagi. Mao. Ako sa binoon, Nang Noy. Nangnoy na pud. Kuyawan ko gani ha. Pero, Basi. mayon lang kay natay tambal. Naitambal ba? Idana ba? Idana? Mo lagi. Ang makaluluoy ko kayo, God. Ang ubang mga tao nga wa na makadawat sa tambal ni Dana ba? Maog yun. Bitaw. Maog yun. Wala yung makatambal sa kita, oy. Ang tambal kay Idana. Naglibog sa ko iring atong mga kadagko ang opisyalis sa lungsod. Basta ko, huwag ka mag-inusara. Ilabi ng mayor nga wa gid ilabi is Idana nga si Idana raman untay makaluwa sa tanan. Mo lagi. Kalna. Mo yun ay makasurok sa dugo nang. Napala kay dugubad. Ay gamay. Imbis ilang buhian ng tao, ilang mahinong gibasol sa hitabo. Mo lagi. Tungod mo na silang garbugod nga mauwawan sila ni itabuha ba? Mata na kang ano, kay kung may pato palang unta sila sa sinugdan ni Dana, Kita. dili unta ni mangunan ni John. At tinuol ka na eh. Gahi. Kay, Sila ba gahi? naklaro Gahi sila ko. Ilang minong sa kanila sa Dana nga, mao ko na'y nagmugna ang sakita. Ay, nag-uol gid kay ko ng istorya habadong. Sabi na ko giduka ka. Di gid ko makasabot sa utok ini mga opisyalis din sa ato eh. Mao. Lesson kayo sa palingon ay. Ispelingan, bumaglisod ka. Ang sa mas pilingon. Hala ka na yun, kuya. Kyo. Ang kuyaw, kung sila sa niya ang matungnan ini, Kana makaingon gid tag biris eh. dako ba akong pasalamat nga, nakatumar ko sa tambal Dana. Na, ambot lang anak nila ay. Mo, Kung dili gid nila buhi sa Dana, malagmit kitang tanan mga matay kita ini ba? Mas bakulangon yung maapil sa Kadlok pag ka matay tiguang naman ka. Mo pa dahil siguro mabot patag sa kalibo. Ano ba? Mo lagi. Ang makaluloy ko dani kuno ang mga tao manggod nga na biktima ng sakit aron. mao, looy kay, looy. Mayo unta og ang maigoray ning sakita kadtong mga gahi og nga opisyalis. Gahi. Sa ningo Gahi. Kasi gahi ang o. Hilig sa gahi ng usa. Okay. Makamgo na sila. Nangimak. Ngawas lang yung mahimo. Gawas nga, ilang buhian si Dana. Naglagot kayo ming tanan sa mga pulis Idana. Tungod kay wa gid nila gamita ilang mga utok. Dapat unta gibuhian nakakaron. Pinuuna, Idana. Gani, sila si Papa ug si Nelson. Dako kayo ang kadismaya. Kay lakip si Mayor. Nagmagahigas pagmando aron buhian na kanini. Kitang tanan na subok kayo ini. Ilabi na nga daghan na ang mga kinabuhi nga nakalas. Tinuod na. Ako, nakahilak magani kong nagtanaw sa mga tao. Dito migikan sa ospital. Daghan kayong mga pasyente dito. Ang uban, nangamatay sa kadalanan. Ug ang uban, naligdas na nga, wa na kinabuhi sa ilang panimay. Subo yung kayong palandungon, Idana. Kung doon na palang ginoon mi abilidad nga sama ni mo, Idana. Tingali, makatabang gid mi ining sitwasyon karon dinis ato. Kung natagal lang unta ko nila og higayon. Ako ang ipasalig nga naapay puruhan nga maluwas ang katawan. Misalig og mituog gid mi nimo, Idana. Nga ikaw ra gid mi makasulbad ini. Og parehas ng tanan og gibati. Naguulta para sa tanan. Pinuuna, Idana. Hay may maayo, Idana, nga tudloan na lang minimo anang imong sekreto og abilidad. Bitaw, Idana. Basta pa tayo, ug nga ng pagiha, magkatabang minimo para sa tanan. Iyo na, Ronnie. Unsa ka na kwenta sa imong liog?
Kini. Kuan, wara ni, Idana. Ay, burluloy ra ni namo. Diin man na ninyo gikan. Pinalit ni namo, Idana. Iya magitutukan umayo nga mo mga kwintas. Idana, doon na ba'y problema? Ha? Wa, Ronnie. Doon na lang ko'y lawam nga gihuna-una. Nalipay lang kung naghuna-una nga way usa ninyo ni kamo ni Leslie nga nataptan ining sakit nga may katap karon. Nalimot ka, Idana? Nga bag-o lang kong naayo pinaagi sa imong tambal? Oo, di ay tuod. Pasensya na kaayo ninyo, Leslie. Way kaso, Idana. Nakasabot kayo minimo. Nahibaw ko nga naghuna-una ra ka sa atong kahimtang karon. Tinuod na, Leslie. Napuno gyud ko sa kabalaka karon. Sagdi lang. Dili ka na mo pasagdan. Sa amo nang giingon, ni arami kanunay nimo. Ang dami sa tanang panahon nga mutabang gyud nimo. Unya, sir. Di pa ginila pagwas si Dana, di nila pagwason. Wal gid ako na itong problema ron, Padong. Nabahala ko sa kahimtang ni Idana. Kasi nung kung unsay ilang buhaton. Hay, bida eh. Unsa magilang rason, sir, nga di magilang buhian. Gipasanginlan lagi nila si Idana nga mao kunoy nakaingon ni. Grabe. Bihas na nila, oy. Kung si Idana pa nagplano ining tanan, di na mistil nga pahibawon sila, oy. May pag gihilom na ng hitabo, ah. Naglagot bitaw ko ayos, Papa. Hay. Bisag kinsan lang gud ang among ipangayuan og tabang aron nga makumbinser ang gobernador ingon man ang mayor. Wa gi sila maminaw. Kaya ilang garbo, mao gipalabi. Bahala na lang kahimtang sa mga tao. Haskang paita. Unya, sir. Wala gani peruhan nga makagawas pa si Idana ini. Ha? Kay Gyukman mo si Dana. Sa pagkakaroon, tig-apag yung kayo sila, Badong. Pero ambot ka ha, sa musunod pang mga adlaw. Kaluoy intang Idana. Kung dili ganit nila paggaw sa si Dana, sir, atos lang kubaton. Oh, Blab kay kwan. tingali, Badong. Mahitabo yun ang butang nga. Dili na to gusto mahitabo. Ako, badong ko. Ingna ko, sir. Andam ko makigubat ng tanan. Ani lang, sir. Paliti ko basuka. Basuka ba? Poslal mga disla kasabot. Mga matay tayo na eh. Kita nan. Hot doon to sila tanan. Unsay tan-aw ni Mohan? Wa ka makamatikod tungod ining atong kwintas nga gihatag ni iyo tuling si Idana? Murag wa ra tingali, hani. Sa ako biyan tan-aw niya, no? Mura sig dunay katahap ining atong kwintas. Og nahibuong kaayo siya kon nganong wa ta matapti sa sakit. Pero nga magduda man sa siya sa atong kwintas. Kawa mo sa mahibaw kung kinsay naghatag ini. O diin ni nato gikan. Oh, tinuon sad. Nakuryoso lang to siya, nini nga tong kwintas, kay murag purma magudog balas pistola. Oh, kadiyot han. Nanawag si Hepe. Sige, tubagan. Hello? Oh, Hepe, kumusta? Nadawat na ba ni mo ang akong gipahatag di mong kwarta? Okay. Very good, Hepe. Nalipay ko sa inyong trabaho. Ingna si Mayor nga ayaw gyud ninyo pabuhii si Idana, ha? Oh. Unsa? Unsay nakaikyas? Ha? Kanus alang? Gani ha? Oh, pero unsa man hitabo ah? Bueno. Sige. Sige, Hepe. Muana mi karon dayon. Mag-istorya ta. Sige, bye. Ngano? Kinahanglan nga mo balik ta karon dayon sa presinto. Kay si Idana nakaikyas. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!